Maayong gabi sa tanang mga kaigsuonan nato ug mga kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Welcome sa atong panagtigom sa pulong panalangin apan sa dili pa kita mo padayon tuguti nga mamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo ning takna sa kagabion nga makaplagan sa Mikiyas kapitulo 6 bersikulo 6, Micah in English chapter 6 verse 6 ang giingon dinhi mga kaigsuonan, and verse 7 as well. Unsa may angay kong ihalad sa Ginoo, inigsimba ko kaniya. Magdala ba akog halad nga sunugon nga mga nating baka nga usa ka tuig ang kagulangon? Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero ug sa nagbaha nga lana sa olibo? Dili. Igo na ba kun ihalad ko ang kamagulangan kong anak alang sa akong sala? Dili. May the Lord bless the proclamation of His word tonight. Naninguha ka ba, higala? Nagtinguha ka ba? Nangandoy ka ba nga makaduol sa atong buhi nga Dios? Nga iya kang pagadawaton, taliwala sa imong pagkamakasasala, nga inigduol nimo kaniya, iya kang i-welcome mga kaigsuonan, basin og nangutana usab ikaw, sama sa gipangutana sa atong teksto, what shall I bring? Unsa may akong pagadadon? What shall I do? Unsa may akong pagabuhaton? Well, ang tubag mga kaigsuonan, bring nothing. Ayaw pagdala og bisag unsa, ayaw pagdala og punto nimo, merito nimo, kay wala ka ni ana mga kaigsuonan. You think nga ang imong good works punto sa langit, pero ang good works matod pa sa Biblia, hugawng panapton lamang atubangan sa Ginoo. Isaiah chapter 64 verse 6. Ang atong maayong binuhatan, hugaw nga trapo lamang atubangan sa Ginoo. Mao nga ang imbitasyon sa pulong sa Ginoo sa Biblia nagaingon, come just as you are. Duol sa Ginoo, bisag kinsa ka pa. Isaiah chapter 1 verse 18 says, bisag unsa pa kaitom sa imong sala, bisag unsa pa kadagtom pula, mahimo kining papution sama sa niebe, mahimo kining papution sama sa balahibo sa karnero. Ang mga kasalanan nga anaa kanimo higala, ang tanang guilt gumikan kay misupa ka sa balaod sa Ginoo, dad-a ka na atubangan sa Ginoo. Just come. Duol sa Dios sa ngalan sa iyang bugto nga anak nga si Hesukristo. Duol ug pangayua ang kapasayloan ug barugi ang merito sa dugo ug pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang misunod sa tibuok balaod sa Dios alang sa mga makasasala nga susama kanato apan duol nga adunay pagsugid sa imong sala, adunay pag-ila nga ikaw mitalikod sa Ginoo, nga ikaw misupak sa iyang balaod. Duol uban ang tanan nimong mga kahadlok ug itugyan kana sa Ginoo. Duol ug i-ekspresar ang imong tinguha sa atong buhi nga Dios. Keep nothing back. Ayaw paglipod-lipod mga kaigsuonan. Isulti sa Ginoo, isugid sa Ginoo. Ang worst case, ang pinakadautan nimo nga kaso, ayaw paghatag og mga excuses. Ayaw paghatag og mga excuse mga kaigsuonan. Be honest in the sight of God. Ang kuna, that you are the worst of sinner, that your condition is beyond remedy. Dili gyud nimo maayo mga kaigsuonan, busa pangayua ang kaluoy sa atong buhi nga Dios. Pangayua sa Dios nga kaluy-an kaniya tungod ug alang sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo nga nagpakamatay didto sa cross alang sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Pangayua sa Ginoo nga iyang pasidunggan ang iyang anak nga si Hesukristo pinaagi sa pagpasaylo sa imong sala for the sake of the suffering of Jesus Christ on the cross of Calvary. Pangayua sa Dios nga iya kang hinluan sa ngalan sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Gumikan kay iyang gitagbaw ang tanang gidikta sa balaod, ang tanang gimando sa balaod gitagbaw sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gitagbaw ang gidikta sa hustisya sa atong Ginoo. O gitangtang na ni Kristo ang tanang babag nganong dili ka madawat sa Dios.
ngadto kaniya. Gitangtang na sa Ginoo ang tanang babag, mga kaigsunan. Ug karon ang Ginoo makatarunganon, He can be just, nga ang dautan nga susama nimo pagaisipon nga matarong atubangan sa Ginoo. Pagatuliron, dili gumikan sa atong pagkabutan, dili gumikan sa atong pagkamaayo, kundili gumikan sa gibuhat ni Kristo tungod ug alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Duol sa Dios sa wala nay laing pangalan kundi sa ngalan lamang sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Ayaw pagpakiluoy atubangan sa Dios pinaagi sa imong nabuhat, pagbatbat sa imong nabuhat, kundili pagpakiluoy pinasikad sa gibuhat ni Kristo sa iyang pagantos didto sa cross sa Kalbaryo. Ayaw pag-expect nga hatagan ikaw og ganti sa Ginoo sumala sa imong nabuhat, kundili sumala sa nabuhat sa iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo. In other words, itugyan ang imong kaugalingon entirely, kinatibuk-an gayod sa kaluoy sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw pagsaad og bisag unsa, ayaw pagpaninguha og bisag unsa, ayaw paghuna-huna og bisag unsa, kundili ang hingpit nga gibuhat ni Kristo, ang iyang dugo ug pagkamatarong. Maura gyud kana ang imong bitbiton, ang imong dad-on sa imong pagduol sa Ginoo. Aug niini nga pamaagi, mga kaigsuunan, sigurado gayod nga dawaton ka sa Dios. Sigurado gayod nga pasayloon ka sa Ginoo. Sigurado gayod nga iya kang luwason. Duol kaniya pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo, ug kang Hesukristo lamang. Gumikan kay siya lamang ang bugtong dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaduol sa amahan nga iyang pagadawaton, kundili pinaagi lamang sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Bukin giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Nor can anyone, bisan pa og unsa siya kadautan, unya muduol sa Dios pinaagi kang Hesukristo, walay bisag kinsa nga iyang isalikway, nga iyang pag-abugon. As long as we come to Jesus Christ, we come to God through Jesus Christ, believing in the merit of His blood and righteousness. Dili gayod kita niya isalikway, dili niya kita balibaran. Si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Acts chapter 4 verse 12. Ang giingon dinhi, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mo'y makaluwas kanato. Ug ang good news alang sa tanang mga giluwas sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya, nagsaad ang Ginoo nga kun unsa ang iyang gisugdan kanato, iya kining pagatapuson hangtod sa iyang pagbalik. Philippians 1:6, He who began a good work in you is faithful to complete it until the day of Christ Jesus. Busa kung ikaw anaa sa atong Ginoong Hesukristo, makasigurado gayud kita nga iya kitang ampingan, iya kitang atimanon, iya kitang ipreserbar sa tanang inadlaw-adlaw nato nga pag-iskrima sa kinabuhi. Dili gayud kita pasagdahan sa Ginoo. After all, nagpabiling tinuod ang giingon sa Psalm chapter 23 verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. 1 Peter 5:7, casting all your cares upon Him, for He cares for you. Busa, musalig kita sa Ginoo sa tanang higayon, ug muyangungo kita diha kaniya kanunay, ug mamalandong kita sa iyang pulong, aron kita mutubo sa atong Kristohanon nga pagpangalagad. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaaw. Hinaot nga ang tanang mga wala pa kang Kristo, nga nangandoy nga maluwas ang ilang kalag, muduol gayud kanimo o Dios pinaagi sa merito sa among Ginoong Hesukristo, sa iyang dugo ug pagkamatarong. Ug hinaot nga ang tanang mga magtutuo magpadayon nga musalig kanimo, muyangungo kanimo, gumikan kay ikaw nagasaad nga mupadayon gayud ikaw sa maayong butang nga imong nasugdan nganhi kanamo. Salamat o Dios, ug panalangini ang imong mga katawhan sa pagpadayon sa buluhaton sa panagampo ning takna sa kagabhion. This we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.